Karon mang ikawalo ka adlaw nga kita nagmakasaulugan, ang tema karon diha kang Kristo, ang kalauman sa pagkabanhaw ni sidlak kanato. Palihok banidok alang sa pasiunang ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga minahal kong mga igsuon, ilabi na ang pamilya o paryente ni Eleuteria. Ania kita karon dinhi haron pag-ampo sa atong Ginoo nga siya magmagiloy-on sa atong igsuon nga namatay. Mag-ampo sa